The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Proverbs 30 verse 5. Every word of God is pure. He is a shield to those who put their trust in him. Isaiah 45, 5-6. I am the Lord, and there is no other. There is no God besides me. I will gird you, though you have not known me, that they may know from the rising of the sun to its setting, that there is none besides me. I am the Lord, and there is no other. Zephaniah 3:17. The Lord your God is in your midst, the mighty one will save. He will rejoice over you with gladness. He will quiet you with his love. He will rejoice over you with singing. James 1:16-17. Do not be deceived, my beloved brethren. Every good gift and every perfect gift is from above, and comes down from the Father of lights, with whom there is no variation or shadow of turning. Matthew 5:18-20. For assuredly I say to you, till heaven and earth pass away, one jot or one tittle will by no means pass from the law till all is fulfilled. Whoever therefore breaks one of the least of these commandments and teaches men so shall be called least in the kingdom of heaven. But whoever does and teaches them, he shall be called great in the kingdom of heaven. For I say to you, that unless your righteousness exceeds the righteousness of the scribes and Pharisees, you will by no means enter the kingdom of heaven. Psalm chapter 40 verse 1. I waited patiently for the Lord, and he inclined to me and heard my cry. Before we start our Bible study today, let us examine ourselves. Atong susihon kung na pa ba kita mga sala diya sa atong kalag. Kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ug busa atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga gitawag nato sa in English og the rebound technique or recovery technique. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ug alang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, giagda ka, gidapit ka sa paggamit yan ng imong free will and make the most important decision nga imong mahimos tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilom mag-andam ta sa atong tagsa kakaugalingon. Sa hilom magampo ta.
Heavenly Father, we thank you for this opportunity once again. Ngayon mo kaming idala dinhi aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat o Dios sa imong pagdala kanamo dinhi ug buhi pa kami sa among lawas ug ang skill pa nga among panglawas ug napay kalantip sa among pangunahuna kining tanan gumikan lamang sa imong gugma, sa imong kaluoy, sa imong grasya. Salamat ning tanan o Dios bisan pa nining among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato mga higala, mga subscribers, atong mga igsuon dihan ni Kristo, welcome na usab ning atong pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw. So I hope na mas maayong panglawas og now let us begin by concentrating na sa atong pagatun-an niining adlaw. Og gikinahanglan nga atong sundon gyapon katong atong mga the steps that we have to follow, like maintain humility, maintain an open mind, and then concentration is what is needed. Tutuki ang mensahe, not necessarily sa mensahero. Okay? Because the issue is the message, not the messenger. So, aniya paghihapon kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan nato the real meaning of life. Okay? So, sa atong pagpadayon nga atong gibiyaan kagahapon tuod atong giingon kanimo nga we touch on the some kind of a review ni atong 10 problem solving devices. Okay? Gawas nga gisangkapan kita sa Dios sa 7 ka mga divine provisions. Okay? Na may 7 nga giandam na sa Dios o gisangkap kanato ingon nga mga magtotoo. So mao kining mga provisions sa Dios, ang iyang pagsangkap. Ang nag-una gyud niining provision mao ang Biblia. Mao man ni atong textbook. So kini may nag-una nga provision sa Dios. Gisangkapan kita niya sa Biblia nga hingpit na Old Testament o New Testament. Okay? Unya ikaduha nga pagsangkap sa Dios mao ang pagka-omnipotente, pagkamagagahom sa Dios nga Espiritu Santo. Kay dili man kita makasabot sa pulong sa Dios kung dili kita mapundaan sa Espiritu Santo. And you know the mechanics. So, the only way nga kita mapundaan sa Espiritu Santo is to utilize the principle of 1 John 1:9. Ang rebound technique nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Human na to isugid ang atong mga sala, then automatically kita mapasiguli ang atong pakigambitay sa Dios o kita napunan sa balaang Espiritu Santo. So mao panay higayon nga kita makapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios o pagtuman sa plano sa Dios sa atong kinabuhi. Okay? O niya ikatulo nga divine provision is the divine plan for the church age na ay plano sa Dios alang sa panahon sa simbahan. Kita man ang simbahan. Every individual believer is the church. O niya ang ikaupat nga provision sa Dios mao kaning tukma nga pastor magtutudlo, the right pastor teacher. Kalima, ang privacy of the priesthood, ang
tinago nga panimuyo sa saserdote. Unya ang ikaunom, mao na ang logistical grace support. Tanan na itong gipahimuslan na daw ang atong hangin nga ginhawa, logistical grace kana. Unsa pa, ang mga kanon nga atong gikaon na adlaw. Unsa pa, bisti nga atong isulob. Unsa pa, ang atong balay nga gipuy-an. Okay? O niya, ang atong panimalay, all of those, gitawag na itong logistical grace support, the purpose of which aron kita magkapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. O niya, ang ikapito, pagsangkap sa Dios, kanato mao ang espirituhanong kagawasan sud sa plano sa Dios. Spiritual freedom inside the protocol plan of God. Mao gini ang pito ka kanang pagsangkap sa Dios kanatong mga magtotoo. So mao kana nga those are the 7 divine provisions nga atong gipahimuslan adlaw-adlaw. Karon mismo ato na kining gipahimuslan. Unya ang gawas pa niini gisangkapan pagyud sa Dios og unsa kanang 10 problem solving devices aron kita makasulban sa atong mga suliran nga ato bangon adlaw-adlaw. Mao na nga unsa man ato pagsulbad kun watay pagtuon niini mga pamaagi nga sangkap sa Dios kanato. Ang nag-una gyud ini ang rebound. Nomdom ka unsay rebound atong pagsugid sa atong mga salay. Kaduha, kay human nata musugid diha automatic nga kita mapunan sa Espiritu Santo. Unsay katulo, nga kita magakinabuhi na sa gitawag og faith rest drill. Ang pagtuo nga may kanang pagtuo nga nagdala og pahulay. This is a way of life. Mao kanang faith rest life. Unyang ikaupat mao na ning grace orientation. Kita nahiluna lagi sa grasya. Ikalima ang divine plan for the church. No, it is not. Doctrinal orientation. Kaya ang ikaupat mao man tong grace orientation. Ikalima mao na ng doctrinal orientation. Unya ikaunom ang ato ng personal nga gugma ngadto sa Dios nga bahan. Ikapito ang atong impersonal nga gugma ngadto sa atong isig katawo. Okay? Unya musunod dayon ini ikawalo mao ang unsa ang plus H inundong ka sa atong hisgutan kagahapon. Plus H, mo ka na ang the perfect happiness nga gisangkap sa Dios kanato atong maangkon kini sa diha nga nagapadayon kita sa pagsibog sa unahan sa atong Kristiyanong pagkinabuhi sa atong spiritual momentum. So, ana na kita manag-iya na kita niining perfect happiness. Iya kining kalipay sa Dios. Okay? Happiness. Og unsa pa ang ikasiyam mao na ning personal sense of destiny na natay pagkaibalo o pagkasayod sa atong dadangatan na mao na ang eternidad sa langit. Og ang ikanapo nga kasulbaran sa atong mga suliran mao kini gitawag na nato og occupation with Christ. Okupado na kita ni Ginoong Jesucristo. Kaya nga naman, ang nakaokupado nato niya, mao ang atong pagkaokupado sa pulong sa Dios. Nga nasilsil na gyud sa atong kalag. Our mind is already saturated with the Word of God. So mao ka na atong gisgutan kagapon. The 10 problem-solving devices. Now,
Unya, gawas panini, muagi kita, ingon nga mga magtotoo. Sa pagkabot na gyud nato niya ng ang gitawag nato area of adulthood. Okay? Area of adulthood, na nakitay unsa momentum testing agian. Okay? Muagi ta. Testingan man gyud kini nga itong pagtuo sa Dios. Ato pagtuo, pagsalig, agad, pagsandig lamang sa Dios. So, we are going to pass through this momentum testing. Nya dunay gitawag og warm-up exercise nining momentum testing. Like, for instance, mga distresses, mga pagpiit, persecutions, paglutos, ikatulo, mga kalisdanan, difficulties, mga warm-up exercise pa ni. Unsa pa? Mga insulto nga atong madawat gikan sa uban. These are things that kanang constitute sa gitawag nato og warm-up exercise sa dili pa gyud ta moagi nining tinuod na gyud nga momentum testing. Inumdum ka was momentum testing? Well, di sa nato na hisgutan pagkaron kay that's not part of our study. Padayon kita niining atong hisgutan. What is the secret to use niining kanang moabot na gyud ang momentum testing? Well, the secret to use is when I am weak, then am I strong. No na. When I am weak, then am I strong. Now, mauta na po ko nimo karon. Ngano man nga ang pag-antos kanang makonsider man nga blessing. Well, tungod kay it is only during the stage of suffering nga ikaw makagamit sa mga kasangkapan sa Dios nga mao ang pulong sa Dios. Usta? Mao na nga imo nang magamit kining mga kasangkapan sa Dios kanato. And when we pass the testing with flying colors, what do you think will you experience? Well, you will experience unsa? Blessing. Mao na na. Panalangin ang imong kanang masinati. Now, kay ang spiritual momentum God puts muscle to your stage of spiritual adulthood. Sa diha nga ikaw moagi na kita nga mga magtumuagi na nining momentum test. So, imong i-maintain kanang plus H diha kanimo. Kanang hingpit nga kalipay, perfect happiness, ug iyaha ka ng happiness sa Dios. Okay? Now, some believers live by trial and error. In other words, they do not trust God 100%. Mao na nga ilang suway-suwayan pa ba? Now, what is spiritual autonomy? Ang spiritual autonomy, usa gani sa tulo ka spiritual skills. Basta? Kaya nga nag-una ni spiritual self-esteem. Ikaduha, spiritual autonomy. Ikatulo, spiritual maturity. Now, as far as spiritual autonomy is concerned, kini agi ni og pagpadayon ni ining plus H as a major problem-solving device. Pagpadayon. Naabrihin ako ng imong Biblia de Hebrehanon 13, versikulo 5. Open the Bible. Now, Hebrews chapter 13, verse 5. Nagaingon kini sa in English. Keep your lives
free from the love of money, and be content with what you have, because God has said, never will I leave you, never will I forsake you. Na, klaro kayo na. Barugi yun na. Iyaha ka ng pulong sa Diyos. Now, kini, of course, this is quoted from Deuteronomy chapter 31, verse 6. Kaya sa may gisulti diha, Deuteronomy 31:6, the love of money, so man, tinuod ba nga the love of money is the root of all kinds of evil? Of course. Ako lang kang gibitik. The love of money. But money itself, per se, is not the root of all kinds of evil. Dili kini kanang tagamot sa mga dautan kining salapi. Ang kwarta, no. Ang imong gugma nga sa kwarta mao na the root of all kinds of evil. Nana, that's Deuteronomy 31:6. Now get this. Ayaw na gyud kalimti nga money was not designed for happiness. Wa ba? Wa ni kanang imugna, wa ni idisenyo alang sa atong kalipay dili. So ang balikon sa English, money was not designed for happiness. Ang contentment with what you have, ang imong pagkakontento sa unsay anaa diha kanimo, you have happiness in spiritual autonomy. Now, unsa may katapusan nga phrase ni ining maong bersikulo? Inang atong gikutlo kani Hebrews 13:5. Unsa may last phrase? Never will I leave you, never will I forsake you. Na, ang Diyos nagasaad this long before you were born. Wa pa ka matao, wa pa gyud ka. Iyan na ning isaad. Now, karon kay ikaw magtutuo ka naman, now that you are a born again person or individual, you still don't trust in God's promise. Di ba gyud ka mo tuo gyud sa iyang saad? Now, Romans 14:22. Magakutlo ta din niyo mga bersikulo, ha? So, amtik diyang suwat. Romans 14:22 says, the faith, kanang faith diyang isugutan, it's Bible doctrine. The faith which you have it to yourself before God. Blessed is the man who does not condemn himself by what he approves. Now, sabot nini. Now, this refers to the status quo of the believer sa iyang kahimtang. Kining maong magtutung atong isutan. Dili ni siya mada o hulga, cannot be threatened by any criticism, kanang pagsaway. Okay, mao man Bisaya. He's not threatened. Cannot be threatened by any criticism because he knows he's right. Nasayod siya nga siya husto diya sa iyang pagka spiritual adulthood na nga ang example, ako kang taga-agihemplo. Do not join any group who sings kanang mga pundok, mga grupo diha nga mangantahay because that is worldly. Now, mutanaw ko nimo, husto ba na? Husto ba na o di? Is that correct? Now, of course, kita kanang giyahan man kita sa atong konsensya. Husto? We are being guided by our conscience. And ang atong konsensya, norms and standards kini, laing pagkasulti, must be filled with Bible doctrine nga naga tuyok-tuyok na diha sa imong
panimuot. You see? So, dili na tinuod ka nang ingon nga ayaw apil anang mga grupo ng mga tahay, no? Dili na mo tinuod nga worldly. Worldly is in the mind. Musta? Now, okay, 1 Peter 3:14. But even if you should suffer for what is right, you are blessed. Do not fear what they fear. Do not be frightened or troubled. Now, okay. Unsa katutoy ikasiyam nga problem-solving device? Yung kasiyam. Personal sense. Oh, no. Dili. Kanang, mao ba? It is the sharing of the happiness of God. Okay? Now, Romans 14:22, balik ta. Ang giingon diha, hast thou faith? Have it to thyself. Blessed is the man who does not condemn himself by what he approves. Now, kining approves din that means you already know your norms and standards. Ang imong konsensya. So, happy is the believer who measures his norms and standards ang konsensya based on God's norms and standards. So, samtag yun na. Siya usa ka magtutuo who is in his spiritual autonomy. Nana siya. The spiritual autonomy. Now, okay, 1 Peter 3:14 again. But even if you should suffer for what is right, you are blessed. But pasambot, you are happy. Makarios. Now, do not fear what they fear. Do not be frightened or troubled. Now, inom dong papagantong protesis o apodosis. Ang protesis sa ito ng gihisgutan in the past expresses the condition, meaning condition, muna pa si una. Ang apodosis discloses the consequence, okay? Conclusion na. Kining buta sa boting apodosis, conclusion or panakop. Now, okay, there are three relationships of conditional clauses. Cause and effect relationship. If you put ang imong ibutang ang kaldero sa sugang, okay, mao na atong gisgutan last time also, mao ni cause and effect relationship. Now, karon ikaduha is evidence and inference. Ang tubig init gyud kay giinit man gitungtong man sa sugang. Gusto? Ehemplo na. And then ang ikatulo mao ni ginganlan og equivalence, equality. Now, di pa nato ni masabdan pag-ayo kay di pa nato ni palapad kining bahina. Ato ning isgutan later on. Now, open to Romans 8:13. Romans 8:13. Bahin kini sa cause and effect relationship. Okay? Sa 1 Corinthians 15:44, if there is a natural body, there's also a spiritual body. Okay? Mo na yung evidence inference. Now, if there is natural, meaning, kung natural is soulish lang. If there is natural body, there's also spiritual body. And then, on Galatians 2:18, mo na naghisgot og equivalence.
Ako lang ni gihapon kanang singit niini atong paghisgot niini kay may kalabutan niini atong itunan sab. Now, there are 4 conditions of conditional clause. Upat ka mga condition sa conditional clause. Now, this has to do with grammar na. Okay, let us just refresh our mind. Now, ang first class condition, paminaw, ang first class condition is a condition. The simple condition is true for the sake of argument. Sa Binsaya, pag tugutan ta nga tinuod, mao nay prothesis, first class condition. Now, ang second class, kini is known as contrary to facts. Kining second class. Ang third class, traditionally known as the more probable future condition, either hypothetical situation. Muna yung third class. Ang fourth class, called the less probable future conditions or condition, more of a wish, I hope, all of this. It is in the optative mood of the prothesis. Okay? Now, adto na punta sa 1 Pedro 3:14. 1 Peter 3:14. Okay. Nag-iingon kini. But, and if ye suffer for righteousness' sake, happy are ye, and be not afraid of their terror, neither be troubled. Now, under adverse circumstances, you cannot force yourself to be happy, hosta? Kanago kas pagpiit. So, sa diha nga ang magtutuo na siya sa gitawag og spiritual adulthood, imposible nga dili siya kanang muatubang o mga pagsuway. It's impossible not to have trials. Trials, ang mga pagsulay, make a believer able to apply Bible doctrine. And the result is unsa? Kalipay. Kita nimo? Mao na resulta. This is the byproduct. Tungod sa iyang paggamit na sa pulong sa Dios sa iyang kinabuhi. Samtang nagatubang siya sa mga pagsulay. So the result is happiness. Nakakay-joy yapon. So mao na to, atong balikon tong ihimplo niya itong prothesis o apodosis. Ang prothesis lagi, ihimplo ni ang kaldero. This is the premise, ha? Kung itong nimo ang kaldero sa, o itong nimo sa sugang ang kaldero. Unya ang apodosis, conclusion, consequence, mo init. Mo na resulta. Kaya mo magitungtong sa na ay kayo, of course, nagasiga. Imo magitungtong ang sugang, gitungtong sa sugang ang kaldero. So, mo init. Mo to'y ihimplo. Now, the principle here is this. To suffer for righteousness' sake is a reference to momentum testing. Unsa ka to'y upat ka momentum testing nga manungdanon nga atong dili gyud nato kalimtan. Ang nag-una gyud ni people testing. Mga tao musuway nimo. Ikaduha, thought testing. Atong panguna-una kanang sulayan. Manigingon sa mga kabataan nga testingan nga dili man na may husto. Sagol naman nag-in-English o binisaya testingan. Mao na parehara gud na siya ingon og timing kayo. Timing nga oy.
Mo ni atong ipanggamit. Okay, ang una, people testing, mga tao, musuway. And then, ikaduha, thought testing, atong pangunahuna, sulayan. Ikatulo, system testing. Ang sistema, mga kanang pamaagi sa nagkanalay mga pundok baron o grupo. System. Ikaupat, mo na ng disaster testing. Sulayan na kapinagi sa unsa. Mga katalagman na. Mabot sa kinabuhi na siguro aksidente, unsa pa na ay membros pamilya nga na cancer o namatay o unsa. These are disasters, right? So, okay. Unsa may the recipients of 1 Peter 3:14. Now, the recipients of 1 Peter 3:14 have not yet reached the kanang spiritual autonomy. Niining mong versikulo 1 Peter 3:14, there is a part which says, do not fear what they fear. Kanang they refers to believers who have not reached spiritual autonomy yet. Pamaka kanang atubang yun o mao na pagsulay. So, 1 Peter 4:14. What does it say? It says, if you are insulted because of the name of Christ, you are blessed. Kanang bulahan ka. For the Spirit of glory and of God rests on you. Now, this is only true if you are filled by the Holy Spirit. Kung wa ka mapun ng Espiritu Santo tungod kay sala nga tinir pa diya sa imong kalag din, wala, you are not filled by God the Holy Spirit. This is the mechanics. Feeling of the Holy Spirit is attained by simply using the principle of 1 John 1:9. Numdum ka ba? So, di ba nila? So, akong balikon nga, if you are insulted because of the name of Jesus Christ, you are blessed. Tungod kay ang Spirit, the Spirit of glory and of God rests on you. You see? Apan lagi, kini mahitabo lamang sa usa ka magtotoo nga napunan sa Espiritu Santo. So, ang James 1:2 nagaingon usab, consider it pure joy. Na kining pure joy diya is perfect happiness plus H. Consider it pure joy, my brothers, whenever you face trials of many kinds. Nung ka sa 4 momentum tests. 4 momentum tests. Nga di pa dugay atong bat-bat diya kanimo. So, usas mga kanang momentum test nga itong agian, ingon nga mga Kristiyano, mao ning gitawag og providential preventive suffering. Kini is otherwise called warm up for momentum testing. Warm up. Painit pa ni. Now, plus H. Unsa ka tuning plus H? Perfect happiness. God's happiness ni. Plus H is experience sa diha nga magtotoo nakakabot na sa area of spiritual adulthood. Di man nila. So, God provides every believer a solution sa bisag unsang suliran sa kinabuhi. Di man nila. Ang sa may ikasiyam nga problem-solving device, sharing the happiness of God. It is a mental status of a believer in the area of spiritual adulthood. Okay? Kay, kung imong tanawon katong tulo ka spiritual skills, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, spiritual maturity, kining spiritual self-esteem is what is otherwise called providential preventative suffering. Okay? Kanang
tungod sa imong pagpasar ni ining providential preventive suffering, imo na karon nga naangkon kining spiritual self-esteem. Resulta ba? Unya, ang kanang spiritual autonomy, imong maangkon sa diha nga ikaw nakapasar na, nakalampas na sa gate number 7 nga momentum testing. Namdam ka? Atong isugutan ni kagapon, 8 kanang gates of the divine dynasty. Ang gate 7 is momentum test. So, inikapasar na nato nining momentum test, gate 7, atong maangkon ang spiritual autonomy. Kasabot ka? Now, what about spiritual maturity? Okay. Ato lamang kini ma-experience sa diha nga nakapasar na kita sa evidence testing. O sa dihang pagkapasar na to niya na mutungtong dayon ta sa gitawag o kanang capacity stage or super grace status. Okay? So mo na, ang kumalikon nga, providential preventative suffering kanang mo itong agian aron maangkon nato ang spiritual self-esteem. O kinahanglan usab atong lampasan ang gate number 7 sa momentum testing aron atong maangkon na ang spiritual autonomy. While ang evidence testing mao kini ang kanang atong lampasan aron maangkon nato ang spiritual maturity, super grace status. Philippians 4:11 sa gisulti, I am not saying this because I am in need, for I have learned to be content whatever the circumstances. Kisa nagsulti nini si Pablo. Okay? Dias versikulo 12, nag-ingon usab, I know what it is to be in need, and I know what it is to have plenty. I have learned the secret of being content in any and every situation, whether well-fed or hungry, whether living in plenty or in want. Yeah. Verse 13 dayon, I can do everything through Him who gives me strength. Now, ang usa ka magtutuo, kinahanglan nga makakat-on siya unsaon niya how to equate dying with living. Now, dili man tanang mga suliran can be prayed for, dili. Cannot be prayed for. But unsa, paggamit lamang nato sa problem-solving devices. Kay ang atong pagampo, we pray in gratitude, in thanksgiving. So, mo na nga, mga punto kini sa doktrina nga, gikinahanglan natong timan-an gyud sa atong pagkakristohanon. Okay, let's go to James chapter 1, verse 22. Siya gisulti diha. But prove yourselves to be doers of the word and not hearers only, deceiving your own selves. Now, in other words, gikinahanglan nga kita magbubuhat, di lang kay tigpaminaw. Mao ni mando sa Dios kini. Be ye doers of my word, not only hearers. You see? Listening to Bible study is one thing. But believing it, applying it to our life is another thing. A doer of the word mo tuman gyud siya sa tulo ka spiritual skills. O kadtong sa una pagyud nga
tulo ka spiritual skills. Dili katong spiritual self-esteem. Ang una pag yun nini, tulo ka spiritual skills, ang naguna nini is rebound. Ikaduha, Operation Z. Ikatulo, ang imong paggamit sa 10 problem-solving devices. Now, ato nag-emphasize yun, kining doer of the word. A doer of the word is an epinosis believer. Kaya kung dili ka doer sa pulong sa Dios, then gnosis believer ka ra. Kasabot ka. So akong balikon nga, ang magtutuo nga nagabuhat yun, nagatuman yun sa pulong, gitawag ni siyang epinosis believer. Kay iya mang gimetabulize ang pulong sa Dios sa iyang pagkaton, iyang gituuhan o iyang magamit na sa diha nga kini mametabulize na sa Espiritu Santo. Okay? It's God the Holy Spirit who metabolizes Bible doctrine, not we. Dili kita. So, a doer of the word is an epinosis believer. He metabolizes Bible doctrine, of course, by God the Holy Spirit. And he functions in his Christian way of life. He is in his spiritual momentum. He is executing the unique spiritual life, fulfilling the protocol plan of God. Kaya binimo, sa ato nang ginaingon nimo, gisulti nimo, ako naman ang gisulti, akong malikon. Pagsulti, I have told you before, but I'm going to tell you again nga, the Christian way of life is a mental attitude life. A believer thinks divine viewpoint, which is the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. Now, a doer of the word is a humble person. Kay ang pagkamapawsanon, matang kinis panguna-una. Humility is a mental attitude. So, a doer of the word, a believer, takes in the post-salvation epistemological rehabilitation. Nandun ka, nga atubang tag-rehab, humanta maluhas, tubangon na nato ang rehab. Post-salvation epistemological rehabilitation. O kinahanglan kini mosugod na kanang tuyok-tuyok diha sa atong panimuot. Remember, a doer of the word is always conscious of his spiritual stand. Conscious. Kanunay gina siyang kanang nagabantay. Okay? Nasayod siya kanunay. He's always conscious sa iyang spirituhanon nga baruganan. Kay siya is considered an invisible hero, a winner believer. In fact, ang pulong sa Diyos mo na iyang kinabuhi karon. It is his life. O kunwa pa ning 10 problem-solving devices, ang usa ka magtutuon, dili gyud makatuman sa iyang espirituanong pagkinabuhi. Dili. You see, the Christian way of life can only be executed effectively sa diha nga kanang gamitan gyud kini og espirituhanon nga pamaagi, not in human way. The Christian way of life is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. Kasabot ka. So, timanin na ayaw na gyud kalimti ang definition sa Christian way of life. Okay? Balikon ko. The Christian way of life is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. And the spiritual way of execution is pinaagi lamang sa faith rest life. Ato ning ipadayon ugma, ayaw sipyat sa pagsunod niini sa sumpay nining atong gibiyaan, nining atong hilisgutan, nining adlaw.
magampo ta. Balahan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pag-uban kanamo ning among pagtuon sa imong pulong pinagi sa tudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo nga mawala mga bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Salamat o Dios sa imong grasya nga among ipahimuslan. Dada kami pagbalik ugma din aron kami makapadayon ining among adlaw-adlaw nga pagtuon sa imong pulong through the Bible study pinaagi sa YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.